Bunali na bunali. Goods lang ba? Goods. Okay. Birahe. This song is Most requested song. Kinalamian nga sunan. Hirbal nga utan. Uy, ay, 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 ay. Pagkunala na lang na. Ako na problema kung nasaan na makakita sa daon nga laya. Akong amigo na tinga, dili na siya maimutang. Masakit diyang dugan, kay dugay na daw siyang wala karapapam. Pam dako iyang isi abot sa talong gandra pam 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 rapa pam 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 lamig kag natural gikan skinaiyahan di na tinuod ang tinuodan na isa pa nakabungtod lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa too abante lang gamay tatayo na ang pam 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 dako iyang isi abot sa talong rapa pam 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 rapa pam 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 lamig kag natural gikan skinaiyahan ngawat aglubidri sa itong kuhan kadakan meron natay ang tuno na may tigsaka na mo pasig saka abot sa talong kadra pam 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 rapa pam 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 lamig kag natural gikan skinaiyahan Herbal nga utan, no, Rudy tagsip o bahalaman na. One more time. Ngano man. Nganong gihatag man sa atong amahan. Gipatubo ang tanong para sa atong tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan. Kay inyong gikaon bato amo kay rapa pam pam rapa pam pam pam. Tako iyong isi abot sa talong pam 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 rapa pam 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 lamig na natural gikan skinaiyahan rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot sa talong rapa pam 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 rapa pam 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 lamig na natural gikan skinaiyahan okay na. Goodbye. Bunali. Goods lang ba? Goods. Okay. Birahe. Baby. This song is most requested song. Kinalamian nga sunan. Hirbal nga utan. Uy, ay, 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 ay. Pagkunala na lang na. Ako na problema kung nasaan na makakita sa daon nga laya. Akong amigo na tinga, dili na siya maimutang.
Fish product sa halang-halang. Matik handos ta. Yo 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 yo. Ingon sila krisis, di na tinuod ang tinuodan na isa pa na kabungtod lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo. Abang tilang gamay tatayo na ang tulura pam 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 rap pam. Wala lang ko niya tagoy ka nang mga what ba uban. Ay, magpapat ko. Nato, inom. Sabi ko kalaki, bakit naman? Handos ko. Kili, si Raymond. Wala ka na Raymond. Para lang iyo. Itinidor mo ah. Ano, nang mga... Bakod? Social media. Mga tro ba? Ang troll calls ba? Troll calls. Handos ta. Wala taon, doon. Nagurog taon kayo. Dira matuwang ning kuan ron. Pita. Kung magpapasag ka doon. Tuwa nga na nga. Tanto mo lang. Tulog to. Mating ang lingang yan. Ang ganira mang gusto. Hindi mo siya kahanggo kay. Ang tuno. Tujuan ka do. Ini yung tawag ng halang. Yan yung ano ni. Daghan ng kaduwa lagi. Tulo lagi. Nit. Ako sili diri no. Daghan.